Guys, welcome sa tong istorya karon. Nakita nato sa tong thumbnail nga dunay usa ka gulang nga giilugan siya og yuta. Daghan yung mga tawo rong panahon nga dili sila kontento kung unsay anaa kanila. Gusto pa nila nga makaangkon pa gyud sa mga dili ilaha nga nagipinag-iya sa ubang tawo. So nakita nato sa tong thumbnail nga kini usa ka gulang giilugan sa yuta unya nakonsensya ning nangilog tungod sa gibuhat sa gulang o sa gikuptan sa gulang. So para masayran nimo ang detalye ni imong istorya guys, ako puli nga matapos nimo ni welcome dahil sa itong mga sambingay sa Kristohanon. Mga istorya kini nga atong gipang-upload nga dunay daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So di na ta magdugay guys, inani ang nahitabo sa mga istorya. Adunay usa ka mangingulog og yuta sa usa ka village. Kining usa ka mangingilog og yuta, hapit tanan nga yuta sa tibuok village, hapit na iya tanan. Gawas nining usa ka gulang nga adunay yuta nga iyang napanag-iya nga sinunod to sa iyang mga ancestors o sa iyang mga katigulangan. So kining usa ka mangingilog gaplano siya nga mahurot gyud niya og ilog ang tibuok village. So dili siya maka basta-basta nga mangilog atong usa ka gulang tungod kay sinunod kadto sa iyang ginikanan. Busa, ang gihimo usa ka mangilog, ihang gibangilan o gibayran niya ang gobyerno, aduna siya gipahimo dito og titulo nga nakabutang ang iyang pangalan. So, ang naitabo, nailog yun niya ang yuta sa maong gulang. So, karon sa ihang kuhaon na niya ang yuta o papahawaon na niya ang gulang, kining gulang mihilak in taon o niingon taon ning gulang nga, kining yuta sinunod ginako ni sa ako ang ginikanan ug sikad sa akong pagkabata naa na gunako ninyo ta ug kabalo ko nga dili guni siya mapanag-iya sa ubang tao kay kini masunod ni namo kay gikan ni sa among mga ginikanan pero sa unsang paagi nganong nabutang man ang imuhang pangalan so ginandun niya tong nangilog. So katong nangilog bali nang sukua basta kay ako adyo ning yutaa, tanawan ning papilis. So dito sa titulo, nakita ko niya ang pangalan sa katong nangilog. So wala na'y mahimo, bisan pag mo adto pa og court ning maong gulang, wala siya mahimo. So, kay na-realize man niya nga, wala siya mahimo, mailog naman yun. So nihangyo siya nining usa ka mangilog nga, before siya mo pahawa sa mangyuta, tugutan siya, matud pa sa maong gulang nga, o sige, before ko mapahawa ning yutaa, kay ako man yun nagtanom dinhi mangyug ko nagkuha sa akong panginabuhi ning yutaa o mamiss yun ako ning yutaa. So tuguti ko nga mukuha ko usa ka basket nga yuta nga ako ning dadon bisan asa ako para mahinumduman na gunako ang unsa ang nakatampo nining yutaa sa ako. So kining mangingilog naghuna-una siya bitaw mo hawa na bitaw ni siya. So gitugutan sa mangingilong, sige, kuha diag usa ka basket nga yuta. So kining usa ka gulang mipunit sa ihang kamot sa yuta ug gisulod sa basket. Samtang nagsulod sa basket ang gulang, naglantaw ning nangilog. O karon, sadyang napuno na ang basket ug yuta, dili man mapasan sa gulang ang maong yuta. So niyon siya nga pwede ba imo kong alalayan, imo kong tabangan para mapasan sa kong abaga. So niyon tong mangilog tanawara kanay bitaw gulang na mangugaya dili na maguna nimo madaog. Madala ba na nimo nang imong gisulod nga yuta sa basket. So bukat kaayo, so gibutang pagbalik sa gulang kay dili niya madaog. Og dayon miingon ang maong gulang, abi nimo kining yutaa, gamay ra kayo ni ikumpara sa imuhang mga nailog nga yuta. So gamay ra gani kay ni akong yuta, unya nagkuha ko usa ka basket, di pa gay nako madala. Ug asa nako dala? Unsa pa kaha ang imuhang yuta? Madala ba na nimo inig kamatay? Suging na niya ang katong nangilog. So diha nakonsensya ning nangilog og iya na lamang gibalik og uli ang yuta. So guys, di na lang takutob sa mga istorya. Kini mga istorya, ang realidad nini, daghan kayo mga tao nga sama sa maong mangingilog.
nga dili sila kontento sa naangkon nila, kundili mas palabihon pag nila nga adunay sila'y malimbungan, adunay sila'y maapakan, o adunay sila'y mga tao nga ilahang tumban o kana bang yatakan ang ilang katungod para lang yun mailog nila ang ilahang gusto nga maangkon sa kinabuhi. So guys, kining mao nga storya, usa kini ka storya sa hinakog nga pamaagi. Dunay mga tawo nga sa nasublaan ra kahakog, bisan pag dako na kayo ang naangkon nila, manguha pagyapon sa mga dili iyaha. So, matod pa sa Biblia, nga kung manglimbong ka, Proverbs 15 verse 27, nga kung manlimbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imwang banay. So, delikado kayo ang kahimtang sa hakog. Delikado kayo ang kahimtang sa mangingilog. Kung naaman ni sa ato ang palibot, kung aduna may nakita nato nga sama nining klasyas tao nga mangingilog siya, kana nga klasis tao, manimalos gyud ang Ginoo niya ng maong tao. Ug dili ra kay kanang tawhana ang panimaslan sa Ginoo, kundi ang tibuok pa niyang banay, di ba? So maobserbahan man gyud nato kung adunay mga tao nga nagdaog-daog sa mga kabus. Kay niadto mong panahon na wala pa may uso nga mga papiles, dunay gyud mga tao nga karon mga bright na. Ug tungod sa ilang ka bright, kabalo sila unsaon pag-ilog ni mga yuta, gam-an nila og pangalan tulo nga kunuhay ilaha, pero ang Tinuod dili gud ilaha. So kung dunay mga inaana nga senaryo guys, kana mga klasyas tao magpungasi gyud ang mga silot nga ipahamtang sa Ginoo ni anang mga klasyas tao. Munang alampingan kayo ning kahakog. Kining kahakog dili ni maayo nga ato ang batunan sa itong kinabuhi. Kay Proverbs 15:27 giingnan ta nga kung manglimbong ta sa atong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang ato ang banay. Now, tungod ra sa kahakog, maangin di ay sa kasamok ang atong banay. So may mapay dili na laman nato buhaton. Kay sa buhaton nato nga daghan kang maangkon, makailog ka, pero gitawag ka nag-usa ka panglimbong, unya magkaon ang atong banay, maangin sa kasamok ang atong pamilya. Munang daghan bitang mahitabo oron nga pamilya nga samok kaayo, mga pamilya nga nangabungkag, siguro adunay mga pagpanglimbong sa kinabuhi nga ilang ginabuhat. Munang likayanan kayo ning kahakog kining pagpanglimbong, likayanan kayo ni guys. So kini atong sambingay nga atong istorya karon. Ang lesson nga tumakutlo nini nga likayan giday nato ang pagpanglimbong o kining kahakog. Kay kining klasyas kinaiya silutan gyud ni sa Ginoo, di ba? Gani giingnan kita ining Proverbs 15:27 nga giklaro gyud dinha nga kung manlimbong ta o sa atong pagkamatigayon, maalaot gyud ang ato ang kinabuhi ug ang atong banay. Ug matud pa sa Isaiah 5:8 nga alaot kamong mga mangingilog ug mga balay ug mga kaumahan. Kanang giingon ni diyang alaot, tukma na isa sa Proverbs 15:27 nga moangin sa kasamok ang tibuok ning banay. So kanang word yang alaot sa Isaiah mao na sa Proverbs 15:27 nga kasamok, di ba? So magpungasi ang kasamok. Mag-unsa man ang daghan kang naangkon, daghan kang kwarta, pero pinagi silimbong imo nakuha na. Pinagi sa ka-smart o katikasan sa imong kasing-kasing una-una. Grabe ang kahakog naghari sa imong kasing-kasing. Mag-unsa man na kung padalan ta og kasamok tungod sa atong binuhatan. Guys, kini nga storya ng pahinumdom kini kanato nga dili gud maayo nga sama nga buhat nga ni nana. Maluoy taon tas mga kabos. So guys, di na lang takutob sa ato ang storya. Hopefully nga na-bless ka nining mga storya. And paki-share this story kung na-bless ka and paki-comment. O kung bago pa kani nga channel guys, be sure nga naka-subscribe ka para updated ka sa daghan pa natong mga storya. Actually, daghan na kayo ta mga storya na upload. Paki-bisita lang sa atong mga storya nga daghan kayo kang makatunan. Sambingay kini sa Kristohanon nga daghang mga moral lesson. So guys, pwede po kang mutan-aw nini nga video, daghan po kang makatunan. Glory to God. God bless. Padayon sa imuhang pagsuporta o ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Kita-kita na po ta guys sa next video. Glory to God.